gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong tungkol. Matag sa madlao sa lawas mo, kahatos mo sakit, kiantos mo kaluwasan, kaayuhan na ang tungkol. Sa tunyo kong korona mo, nga ginasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong tungkol. Matag sa madlao sa lawas mo, kahapos mong sakit, kiantos mo kaluwasan, o kaayuhan na ang tungkol. O Diyos, ikaw lang, Jesus. Mabungahong kagabhion mga igsoon, bisag kapoy kayo. Medyo stress, baka layo kayo mong biyahe. Ngainit pag yun. Apan mag-live, gihapon ta sa diri pa ko matulog igsoon. Adi kay tani, amen? Mao ni atong ipakatag igsoon ang kamatuoran. So kabalo na mo, pwede na nyo i-mention yung mga friends and loved ones in the comment section. Unya ako po diri, mag-shares ako. Okay? So pwede na mo mag-type at followers at highlights. Watching from Canada, Brother J.R. Muda. Okay. Thank you, Brad. God bless. God bless. So ako sang i-share ni mga igsoon. Shout out Noybintay City viewers. Thank you sa inyong panahon igsoon. O, nabot na tagatos, 114. Salamat sa inyong higayon, mga igsoon. So, nahuman akong share, are. Ako nag-share, kamusta diha. Anyway, pasensya ng mga igsoon, ganyan ang buntag, wala ta ka-live, di ba? Nag-remind ako last night nga dili ta ka-live tungod kay nami mission, nami lakaw, no? Ganyan ang buntag, ni biyahe mi layo-layo, unya nauli gid mi actually naabot mi diri gabi na gyud, no? Nya sulit sa damong lakaw. Brad Pintados. Okay. Brad Jonathan manday mo nga brother. Salamat kay ganina Brad sa banding nga nagisgot ta Ginoo. Okay? So, looking forward ko Brad sa sunod nga mga higayon nga mag-banding na punta, mag-fellowship ta. No? So, salamat Brad, long live jud ta kayo. Basta ang Ginoo atong ipatunga. No? So, mga to mga igsoon nga wala ta ka-live ganang buntag. Actually, nag-live ta gamay re sa prisuhan, nagwali ko sa prisuhan mga igsoon ganina. Kauban na ng Brad nako, no? Nya dito mi, suri-suroy mi sa mga nindot-nindot pud nga mga nindot nga spot ba, lugar dito sa somewhere in Sandingan, Loon. Shout out mga taga Loon din, no? Sandingan. Unya ako sang gi-shout out karon ang Loon Police Station. Nga gitagaan kog higayon ganina nga mo share sa pulong sa Ginoo nya. Namuot si Lord, grabe. Actually naam ginaong brother nagtan-aw karon akong kauban ganina kay ako nagi-pa-share testimony ba, no? So, kanang brad na ko mga igsoon nga nagtan-aw ron og naminaw karon. Banggitan sana silang lugar. Grabe. Kaingon ko, wow. Grabe ang milagrong gihimo sa Ginoo. So, ako sa siyang gipatestimony. Kunya, ganina, samtang nagwali ko dito mga igsoon, himaya sa Ginoo. Wa man dyan ito, ano? Medyo na-distract ko gamay kay naay piniriso nga magsige hilak. Na-bless daw siya ba niya? So, kusog naman kay hilak, dangoy-ngoy man. No? So, mauna nga, grabe, makabless igsoon, knowing nga naay napanalanginan, na na-bless sa mensahe sa Ginoo igsoon. Brad, again, thank you kay Brad.
Kita na tapon. Naka-live ka ganina, pastor, sa prison. Yes. Pero murag mubo ra 30 minutes kapin. No, nya basin murag layo-layo ko sa kuan ako gipasandi ang cellphone, layo ra ba? No? So, grabe, to God be all the glory sa iyang protection, iyang presensya nga nagauban kanamo ganina. So, mao to akong wife ni ingon nga katugo na daw siya. Kami gud stress igsoon among physical but tungod kay nahigugma ta sa Ginoo lagi mao na ipalabihon gyud nato ang like this nga makashare ko sa pulong sa Ginoo igsoon. No? Kay gusto ko nga before ta mga tulog or mopahulay, nindot mga igsoon nga mopahulay ta sa presensya sa Ginoo kana bitong malinawon ta knowing nga sa atong pagpangatulog igsoon nakapamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Nindot kayo di ta mapulan. Dapat mao ni atong gikaadikan pulong sa Ginoo igsoon. Good evening, Brad. Ganahan jud mi maminaw sa imong wali. Salamat kayo, Sister Rosita Kamingawan. Again, ako ning i-remind nga wala ko'y gidang relihiyo, no? Okay, no? So, samne kong asawa nga nas kwarto, chatan man ko. Gikumin, Labski, pukawa ko after ka mag-live, kay magpatug ko kung itski, basin makatugpod ko. Okay, love. No? So, akong shoutout akong asawa nga nagpatug sa akong anak. Nara diha tapad, o among anak day, nas tapad, naras pikas kwarto. Okay? So, and again, grabe, blessed kayo mga igsoon sa gahimo sa Ginoo, no? Again, shout out mga pulis sa Loon, no? Loon Police Station, o sa hipi dito nga buutan kayo. Nga nanawag, may nag-istorya, may grabe, open kayo bitaw. So, salamat kay mga sir daw, salute, og si nga ato, katong naa dito galingkod sa iyahang opisina, si Lumi, kinsa to, Brad? Lumini. O sa nga na to, Oy, Brad, Jennifer Alisaka, thank you for watching. Salamat, Brad. Kani manihapon tagpulong sa Ginoo sa dipata matog or mabusog atong kalag ba. Okay? Pastor Kalam, salamat kay sa imong message karon na minaw na pud mi. Thank you, Pastor. Labaw sa tanan atong buhi nga Diyos kinsa ni from Sister Jeremy Baya. Okay. Ayong gabi, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. God bless from Sister Hilard Dina Malit Bolod. Anyway, pasensya na, di na ako mabasa inyong ubang mga kuan diri no kay Molina dito di ay na may mga Molina ari Brad Clarin. Okay, shout out ni Ma'am Molina no nga naa dito sa duha ni sila igsoon Brad no, di ba? Ingon ka duha ka pulis na igsoon. Mura gi-add ko sa iyang igsoon ganina. Lucky. Shout out na ko no, Ma'am Molina. Ay, okay, shout out sa nako among GS dire sa Roalpa, Clarin, Brother Marcos doon. Brad, long live ta kanunay. Uban sa grasya sa Ginoo, no? Kabalo na ka, bisan dili na ko ingon nga active yun pareha sa una, pero naata kanunay diya. Namos kong dughan, no? Mao din ro among GS, mga ikson sa mga Brad na ko, nga nangutan na, kung kinsa niya akong GS, di darao, ning tanaw dire. Brother Marcos Dabon. Tagamandawi, di sad ni, no? So, long live dito, no? Tanang mga Brad na ko, nga naada kanunay, nga grabe, way puas ba, no? Suporta kanunay, daghan kong mga Brad na ko, nga nato, nga nagsige-chat na ko, nga grabe, na bless ba, no? So mga Brad, around the world, no, different chapter, lain-lain, kanasuran, no? No? Sa nga na to, Isaac, okay? Tanan, mga Skeptron around the world. Long live ta kanunay, Brad, uban sa grasya sa Ginoo. Seya, Skeptron in arms, no? So ganina na siya ko dito sa Loon, daghan na ko kaila, daghan kayong siya ba? Skeptron in arms, no? So salamat kay mga sir, mga Brad, diya sa Loon, no? Thank you kay sa higayon ganina og sa banding ba. Brad, long live Brad Marcos, okay? So, Inday Malin, salamat kanunay. Dili ko mapugnan nga magbako og makabless nga pulong sa Ginoo, Pastor James. Amen, Inday, thank you kayo. Sister Ruda Yam, thanks for watching. Anyway, akong i-shoutout tanang mga piniriso. Labi na ang piniriso ganina dito sa Loon Police Station, tanan. Ari sa Moa, Clarin Police Station nga. Last night diha sad ko. Ug akong i-shoutout akong brad diha nga naa diha ron sa Clarin, no? Itong brad na ko gitagaan ko niya Mr. Brad, ganahan kani. Sumauto gisulog na ko live gabi mga Exxon. Si Brad Milyoria gyapon to siya, no? Igagaw ra siya sa hippie nga Brad sa namo sa Talibon si Brad Ams, no? Long live ta kanunay mga Brad.
So again, akong gi-shoutout ang tanang mga piniriso sa lain-lain nga prisuhan. Cebu City Jail. Brad Ares, shoutout Brad. Grabe, abante ta. Na-bless kay ko Brad sa imuhang testimony. Na-bless kay ko sa story sa Brad na to, nga kauban na to diha. Nganing gawas na. God first bro, grabe, maka-bless kayo nga. Usaray ka Brad Ares nga nagmentor sa mga akro diha. Nga muduol sa Ginoo. Nga magpaduol sa Ginoo. Kunya base akong naibawaan Brad, grabe, kagdaghan na kay mga akro diha. No? Nga ning duol sa Ginoo kay ikaw ang ilang maayong ihimplo. No? So, padayon ta, abanti ta Brad. Ug sa mga Brad nako sa bahay ni Kuya, no? Padayon ta, no? Bisig naa mo sa sulod nga silda mga Brad, dili mapugnan ang plano sa Ginoo. Dili mo pasabot nga naa mo ng sulod nga silda, muundang na ang Ginoo sa iyang pagkamaayo ninyo. Amen. So, naipaglaom samtang napay kinabuhi. Then ako gi-shoutout ang nag-message po na ako, Talisay City Jail. Then Toledo City Jail sad. Okay? Akong gi-shoutout diri ang amuha sa diri katong sige kog balik-balik before COVID igsoon. Sige kog sulod diri Bohol District Jail og Tagbilaran City Jail og kanang nay jail diha nga dapit anang City Hall bitaw nay police station diha Tagbilaran. Sige kog sulod diha. Amen. Yeah, long live mga Brad no. Padayon ta abante. Unya ipataas na tungalan sa Ginoo. And then akong i-shoutout sa tanang mga jail officer nga kanunay nagtan-aw na to no. Sa lain-lain nga mga BGMPs, shoutout mga sir, and of course Philippine Army. Nasad ko yung mga Brad sa Army nga mga SEA. Okay no? So Brad, abante ta, long live ta kanunay daghang magpa-advise nako nga muduol nako ba mga Brad sa nako SEA, uban mga kapulisan no. So sa tanang mga higala na to sa Philippine Army, namos kong prayer mga Brad kay mga sir, kabaw ko nga dili sa lalim ang inyong trabaho no. Need yun mong protection. And of course, dili ni last but not the least ato ang mga kapulisan no. Shout out Camp Osmeña Cebu. No napog ko isuod kay diha nga Brad sa nako Sir Paul Acosta. No, ang atong firing na, okay? So kita tapuhon. Mao na to na extend man ka. So basta magkita ta madayon na banding ta diha. Unya akong higala sa nga nasa Davao International Airport, na siya na-assign sa Davao Airport. Na supportive kayo usa sa atong subscriber si Police Officer Sir Ruji Abergonzado. Okay, ako sa ning shout out ning sigig tan-aw sa akong live. Mayong gabi pastor followers from Tubod. Si Ma'am Anita Alisaka sa akong nadunggan, former barangay captain daw ni. Okay, salamat kayo ma'am. Thank you kay naay mga kauban ako sa church nga kauban ni kailan nimo. So again, shout out ako tanang kapulisan no. Tanang mga hepe nga kailan ako. Daghan day kayo no. Daghan kay mga kapulisan nga kailan ako mga igsoon, pero ako lang i-generalize ni no. Tanan nga mga police station nga naa ako'y kaila, shout out una. Of course diri sa amuha. Clarin Police Station. Tubigon Police Station nga nagplano ko nga madto ko ugma mo bisita ko sa mga napriso kay naa ako'y suod kayo nga napriso dito niya mawali sad ko. Dili na ko i-mention og kinsa basta adto ko nagchat-chat na mi sa ko ang classmate nga police si Thompson Kusap. Brad, salamat kay Brad sa reply Brad. Okay? So basin pohon ugma or the other day basta mo adto ko dito niya. Siya tanong Tubigon Police Station, napoy daghang Brad na ko da SEA, Skipper in Arms. And then Sagbayan Police Station sa mga station nga naa ko'y kaila akong shout out. Kandihay Police Station, of course naadiya si Brad Chief, Police Captain Albert Sator. Shout out sa nako ang San Miguel Police Station nga nasa diha akong amigo. Akong amigo nga hepe si Police Captain Sir Onyot Introliso Bay. No? Unya, of course, Talibon Police Station. Nadi akong Brad sa namo, no? Brad Arms, no? Police Captain Sir Milioria. And then, asa pa? Antiquera Police Station na akong classmate niya before. During my criminology days, Police Captain Jasper Reyes. Then ako sang gi-shout out ako ang classmate before sa maternity nga kapitan na pod karon, Police Captain Renan Romulo. Okay, nahurot na ako shout out no. And anyway, shout out mga tanang mga OFW, no? Sa lain-laing kanasuran, mga seaman, shout out. Salamat sa kanunay nga pagtanaw niyo sa live na to. Naminaw mi diri kauban akong bana. Joel Sanchez,
Sanchez. Ganahan kayo siya nimo, Pastor Maminaw. Thank you, Igsoon, from Ma'am Jonah Pil Sanchez. Daghan man na diri sa mua, Igsoon, Sanchez, sa Clarin. Okay, naway mga classmate, nga na. And then, yes, mga OFW, mga seaman, tanan-tanan, no? Luzon, Visayas, Mindanao. And anyway, akong gi-shout out din, tanan na itong mga subscriber, no? Mga followers, we have 84, 83 ba ta? If I'm not mistaken. Wait siya, kung tanawon, Igsoon. Pero hindi ko masayo pa. Okay, 83. And we're almost 84. No? 83,000 followers. Ang kapin niya kay 900 na ta. So, maybe later or tomorrow, 84,000 na ta. No? Grabe, kamaayo sa Ginoo. No? So, akong shoutout ato mga followers, subscribers, na po'y nag-send og star, nga man ko nangayo. Thank you kayo. And then, mga viewers na to around the world, salamat kayo, Igsoon. No? So, before we proceed, sa dili pa tayo, Igsoon, mamalandong na Ginoo, kanang maghisgot na gid sa pulong sa Ginoo ba? Magampo sa tano, ato ang i-welcome ang presence ni Lord. Atong i-welcome yung presensya, yung gahom. No? Atong pangayuon ang kaalam sa Ginoo, knowing that without Him, we are nothing. Dili na to masabtan. Dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo, Igsoon. Dili na to mapalawman kung wala ang kaalam, ang Holy Spirit na may mugiya ka na to. Dili ta katugkad kung ato ara bitong tawhanon or let's say kalibutanong kaalam atong i-interpret sa Bible, no? So, let's pray atong invite si Lord, no? Kabalo naman sa ta nga aning live na to, wala jud relihiyon na involved, no? Kabalo na mo na ako, Igsoon. I respect all religion, no? So, ang i-share na ko, basta naka-base sa pulong sa Ginoo, no? So, again, atong i-welcome ang presence ni Lord. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us tonight. Blessed opportunity, Ginoo. Dili tanan karon nay higayon, nay panahon, nay chance nga mamalandong mamati sa imong pulong, Ginoo. Apan salamat, Ginoo, nga imo ming gitagaag higayon karon nga mamalandong mi, mamati mi sa imong pulong. Amo ang pamalandungan ang imong kaayo, Ginoo. Before we proceed, Lord God, unas tanan, limpyuhi among kasing-kasing, hinloi mi, Ginoo. Kuhaa ang mga butang sa among kasing-kasing na mga hugaw, Ginoo. Mga butang nga wala mi makabantay, nga wala day kay nalipay. Because I do believe sometimes because of our imperfection, Lord God, usay magtuo mi, nga sakto mi, pero wala day ka nalipay. So Lord God, pasaylo ami. Limpyuhi ang among kasing-kasing karon, Ginoo. Salamat sa imong dakong gugma kanamo nga usahay mahidalinas mi sa sala tungod kay dangog kay kalibutan, Ginoo. Apan wala jud ka mapuli pagpasaylo kanamo. The moment we come to you with open arms, imo jud ming gidawat, Ginoo. So Lord, salamat kaayo. Salamat sa imong grasya, imong gugmang way poglubad. And then Lord, samtang magapadayon kami tagay mi kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing nga anda magpakorek, magpatambag ug labaw sa tanan, anda musunod sa imong mga pulong kay mao na imong gipangita, Lord God, doers of your word. Lord, I pray also tagay mi kaalam nga langitnon aron among masabtan imong mensahe. And I pray peace of mind right now, Lord God, tagay kalinaw mong hunahuna og pagbati aron makafocus kami sa pagpamati, pagpamalandong sa imong balaang pulong. And then, panalangin, Ginoo. Tanang viewers karon, Ginoo, i-bless. Kutob sa makakita ani, kutob sa maabtan ani nga live, Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, Ginoo, ipabati ang pagpanglihok sa Espiritu Santo, Lord God. Ikaw lamang ang ipataas namo, walay maisa nga tao, relihiyon, pastor, Ginoo, pundok, simbahan. But it's all about Jesus. It's all about you, Lord God. So, Lord God, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Lord, again, thank you for the victory. Salamat sa kadaugan, Ginoo. Ug salamat sa imong presensya. Salamat sa kaalam nga langitnon, Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So this time we have almost 300 viewers. 283. Hallelujah. So, our topic for tonight, brothers and sisters in Christ, is about the truth. Kung unsa gining
unsay ilhanan nga ang atong nahibaluan kamatuoran gyud or tinuod yun siya nga kamatuoran nga pinasikad sa balaang kasulatan. Amen. So nining kagabion atong kaykayon og ayo atong palawman kung unsa gyud ning kamatuoran. Amen. Kung kanus ata makaingon nga kanang atong gituohan mao gina siyang kamatuoran. Amen. Or kung unsay ilhanan, Brad Jomar siya, brother, long live ta kanunay brother. Salamat sa imong pagtan-aw kanunay, naka sa akong prayer, kabalo na ka. Kabalo na ka sa atong mga panaad. Okay? No? Again, atong isgutan karon kung kanus ata makaingon ngang atong gituohan mao gid kini ang kamatuoran. Amen. Mao na atong topic. Og unsay impact sa kamatuoran og unsay resulta kung naglakaw ta og nagsunod ta sa kamatuoran. Sir Libens Ibardo Cabrera no from Oroqueta, di ba? Usa sa jail officer. Thank you sir. Kanunay jud ka mo tan-aw ba? So makalaag ko puhon diya sa Oroqueta, kita kita. Amen. Excuse me. Sinsya na mga igsoon, medyo paggaw ko ba kay kanila sige tag live, sige gwali. Yeah. Lahi jud ko mga igsoon basta ako'y makahinayak og preach labi na sa presuhan sa asa nga lugar. Mo-voice out jud ko. No, yeah, kabalo na ta nga init-init ang panahon niyo say paimnon tagbugnaw, mao na siya. Pastor nakaadto na ba ka sa La Victoria na Brad, La Victoria familiar lagi nako. Pakanon sa nato atong mga kalag ug makadungog sa pulong ni Lord. Amen, amen, amen kayo Sister Malin. Okay, so abanti na. Lahos mga higala, mga igsoon, no? So thank you no. This time we have 300 plus viewers and then before na ko basahon atong teksto igsoon, ang atong kapitulo o bersikulo. I want to encourage everyone nga i-mention inyong mga higala labi na kanang mga Kristiyano, kanang nagtuo sila ba nga ilang gilaktan kamatuoran gyud. I-mention daw, no, para ma-evaluate nila ba kung tinuod ba gyud nga pinasikad ba gyud sa balaang kasulatan. No, kay ako na ning balik-balik igsoon nga ang ato adjong sa atong live wala gitay laing doktrina kung dili ka nang naa sa Biblia. Amen. Nang doktrina gyud ni Kristo ba. Okay? So, let's start na. So atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Salamat sa higayon nga gihatag sa Ginoo. Nga naa makita sa I believe ako na siyang na-share pero gusto na ko palawakon ba kay ako mga igsoon, I respect all religion unya. Respeto ako sa lain-laing doktrina, di man jud ko musaway pero moprangka ko sa kamatuoran niya. Karon daghang kay mga naglalis-lalis nga mao na mare tinuuhan mga laik tinuuhan ko no tinuuhan mao ni. No so gusto ko nga ato jung isgutan karon ang kamatuoran gyud. Kanang kamatuoran gyud nga gisgutan sa balaang kasulatan kung unsa ni, kung unsay impact niini. So mao ni ang kamatuoran nga gisgutan ni Jesus igsoon. Okay? So according to the book of Juan, actually ang nagsulti ni si Jesus. So niingon siya sa Juan kapitulo 8 versikulo 32, niingon siya. Listen carefully. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. As simply as that. Again, Juan 8:32. Listen mga brad na ko diha, love you, long live ta kanunay. Again, Juan 8:32. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Okay? But before nato ni siya palawman aning giingon nga ang kamatuoran makahatag og kagawasan. First, ato sa ning isgutan ning kamatuoran, no? Kinsa ning kamatuoran? Unsa ning kamatuoran igsoon, no? Kinsa ning kamatuoran? Kabalo mo mga igsoon nga sa diyang gi-share ni Jesus ang iyang gisgutan siya ni mismo, siya iyang kaugalingon mismo. Why pastor ngano makaingon ka? Tanawa, ingon ang Juan 14:6. Ingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran. Again, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Now, ang kamatuoran mismo si Jesus ning claim na siya na. So niingon diri nga ang makabalo kamo sa kamatuoran, it's about si Jesus ni.
Ang gi-refer niya ani is he himself, si Jesus, no? Kung makahibalutas kamatuoran, no? Kung makakaton tas kamatuoran, kung maglakaw tas sa kamatuoran, kung magkinabuhi tas sa kamatuoran, ang kamatuoran makahatag natong kagawasan. Kung ang atong gituuhan, gidaladala nga doktrina, maujud ang kamatuoran, ato nang may baluan, kay makahatag kini natong kagawasan. Ug unsa man na, Pastor Brad, nga kagawasan? Kagawasan, gikan sa lain-laing gapos ni Satanas. Amen? Once we know the truth, that very truth will set us free from the bondage of the devil. Kuha na to. Now, kung muingon ta nga naglakaw ta sa kamatuoran, kung muingon ta nga nagkinabuhi ta sa kamatuoran, kung muingon ta nga nagsunod ta sa kamatuoran, dili na istorya igsoon, mailhan na sa resulta, mailhan na sa ebidensya, kay ang kamatuoran manganak mo resulta o kagawasan. No? Now, if we claim ourselves, kung muingon ta nga naglakaw ko sa kamatuoran, nagsunod ko sa kamatuoran, ang akong doktrina nga gituuhan, maugid kini ang tinuod nga kamatuoran, dili na pwede istorya ra igsoon. Nga naman, kay kung atong basihan ang giingon ni Kristo, ang kamatuoran makahatag na itong kagawasan, mabadbaran ta, gikan sa mga gapos ni Satan, gikan sa pagkadautan igsoon, malangkat na, mabadbaran ta, makabaton tag kagawasan. Amen? So magkinabuhi na tangbalaan, ngana na siya kung nakahibalutas kamatuoran. Ingana na siya kung naglakaw tas kamatuoran. Now, abi yung mga igsoon, nowadays, there are several people or so many people right now nga ning-claim nga nagbarug sila sa kamatuoran, no? Nagsunod sila sa kamatuoran, no? Nagsimba sila sa kamatuoran, ang ilang doktrina kamatuoran, puro na lang kamatuoran, pero ilang binuhatan walay kamatuoran. Kung saibot pasabot nako. Ilang binuhatan walay kamatuoran kay walay nakita nga kabaguhan. No? Naapaghihapon sa kangit-ngit hawkam nga moingon ta nga naglakaw ta sa kamatuoran, ang kamatuoran kahayag na. Ingon si Jesus, I am the light of the world. Siya ang kahayag nining kalibutan. No? Siya ang kahayag niya, siya po ang kamatuoran. Ingon siya, I am the light of the world. Ingon siya, I am the way, the truth. Kamatuoran. Kung ingon ta naglakaw ta sa kamatuoran, it means nga naglakaw ta sa kahayag. Apan nganong nalulong pamanta, naggapos pa ta sa mga lain-lain nga dili maayo. Then, muklaim ta nga naglakaw ta sa kamatuoran, wala ko mo judge ha? Pero maunay tinuod nga kamatuoran, makita sa binuhatan. Kaya yung atong gisunod igsoon, listen carefully. Kaya mo ning namarites ganina. Brad, di ba Brad, nagisgot mi ganina og mga tinuod, kamatuoran nga. No? Nag-question sila, bang ano man yung sigig simba o niya? Simba ra ko to, pero why na itabo, inigawas. Akong Brad mismo ni, duha man to sila dito. Kagawad ba itong usa, Brad? No? Yung sabay ba? Ingana ba? So, mauna nga, naka-question sila nga, why is it nga, there are so many people ning tuo believe that they are walking or they are following the truth, but questionably ilang action, nga no man. Kay ilang action, walay kamatuoran tungod kay grabe kadautan. Kung tinuod igsoon nga atong gilakwan, gisubay, kamatuoran na siya. Makabaton tag kagawasan gikan sa tanang gapos ni Satanas. Amen? Lisod kaayo mo ingon ta nga naglakaw ko sa kamatuoran, nga akong gisunod kamatuoran, pero ang atong binuhatan majority dautan. Yes, we are not perfect. Don't get me wrong ha. I'm not saying that kung naglakaw ta sa kamatuoran, perfecto na. No, masayop ta, pero dili tuyuon na to. Lahi na igsuon na nga istorya kanang nasayop nga tinuyuan o nasayop nga wala tuyuan. Amen. Mao na siya igsuon, no? Mao na kay kung again ingon si Jesus, kung nakahibalo kamo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag yun ang iyong kagawasan, no? Nya mao lagi na pangutana nga ang uban ba nga daghan kay mo claim ba nga mao ni sayop man mo. Moingon ba no sayop mo sakto ko. Kani may kamatuoran. Daghang kay sila gibasihan, mao na. So ako wala ko'y daghang istorya ikson. Dili ko ganahag debate
dili ko ganahag lantugi. Mao niya itong himuon. Pastoryahon na to itong binuhatan. Kay diha man makita ang kamatuoran. Amen? Once tinuod nga naglakaw tas kamatuoran, musugot tag sa dili, naagyo'y tinudan na yung kabaguhan na itong kinabuhi. Parehan ako, banggiitang adik-adik. No? Uban diya nga nagduda na ko, tagaan ta mo address igsoon, akong tinuod nga ngan, tagaan ta mo, di man ko ako igsoon di ko mahadlo, kaya akong gisulti, kamatuoran man, tagaan ta mo name, James Dumanon. Okay, pangitaa lang ko diri, Tangaran, Clarin Bohol. No, so kung maglisod mo na ako, di mo maglisod pangita, kay Morimos Police Station, lecturer man ko nila, naman ko diri, sige giya po nila, no? Ari mo sa mayor, suod po mi sa mong mayor, no? Kay gusto ko nga makahibawagin mo, kinsa dyan ko. Kaya ron dili mo makaingon ba gamagama ram ni tawhana no adik man kay nignaw giingnan ra ba ko ngana sa una no ana na action nga naman once sa before wala pa ko kabalos kamatuoran sige kog suyo kog siya buoy no ningagi ko kadiyot nga nagbuhi ko nangitsa ba ang among term din nangitsa nagbuhi nya nga naman pastor ningundang kog pangitsa buhi kay kanida yung mamaligya kag siya buhi igsoon no. Kuan ka nang maikog ka, kinay mga amigo ni mo, manghasol ba nga, bay, kuan ba, ano? Bayran lagi kasi, pangutang, wak ka bawi, mautong nag-user na lang ko, no? So, mauna akong mga kinabuhi igsoon sa wala pa ko nakahibalo sa kamatuoran. Sa wala pa ko naglakaw sa kamatuoran, sa wala pa ko nagsunod sa kamatuoran. Mauna akong kinabuhi, lulong sa lain-laing mga makadaot nga bisyo, mga. Pero ako alang paborito nga bisyo sa Siabo gid, no? Siabo. Grabe. Pero sa dihang nakabalo na ko sa kamatuoran. Sa dihang na encounter na nako ang kamatuoran si Jesus. Dili na encounter nga makita ha. Espiritu ba siya? Kada bang imo nang ma-feel ang iyang presence, no? Kada bitong kanta nga bisan wala ikaw makita apa nakita ko ang gugma mo. Kada bitong naghilak ang Lord, wa man ko nakita mo pero nganong nakahilak man ko. Nganong naamay murag something nga murag na gakus na ko nga gi-comfort ko nga kaya ti kabag-uho na ay paglaom si mong kinabuhi nga hiwi matulid na duula lang ko murag something nga na bitaw. So igsoon mao na that very moment nga nakabalo ko sa kamatuoran mao na to ning commit ko ning hatag ko na kayang kamatuoran si Jesus man na di ba ingon siya sa John 14:6 I am the way, the truth and the life. So, ang kamatuoran mismo, si Jesucristo now. Sa diyang nakabalo na ko sa kamatuoran, mao na to, nakigrelasyon ko ni Kristo. Kay siya man ang kamatuoran. Okay? Nakigrelasyon ko, naghimo ko, commitment ba? Niya ako yung giseryoso, kaayo, igsoon. Mao na to, no? Sa dihang nakabalo ko sa kamatuoran, tinuod ang giingon sa pulong sa Ginoo. Sa Juan 8:32. Kay niingon dire, may balo ka mo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magkahatag kanyo kagawasan. Way back 2012 sa dihang nahimugso ang kamatuoran nakahibalo ko sa kamatuoran igsoon nakurat kong ano man tinuod yun igsoon nga nakabaton kong kagawasan napahigawas ko sa sigig suyok og Siabo igsoon nga pila ka tuig na kong inantos sige kong plano nga magbago pero na okas abi mo igsoon layo ra ng mga wala gyud bisag 3 days, layo ra 3 days, di ko kasuyok. Na okasyon na ay mga kalingawan suyok na pud ko no. Apan sa dihang akong giapil si Kristo sa akong pagbag-o tinud-anay gyud kong nabag-o. Amen. Ngano man samtang sa dihang nakahibalo ko sa kamatuoran tinuod ay ingon si Jesus mga igsoon, once makahibalo mo sa kamatuoran kanang tinuod jud nga kamatuoran na dili nang tuo-tuo lamang. Dili nang sinulat lang og tao. Amen. Kana jong kamatuoran nga pinasikat sa balaang kasulatan. Kay asa man nato may baluan ng kamatuoran, pangutan-on ta mo. Asa nato makatuna ng kamatuoran? Asa nato may baluan ng kamatuoran? Walay lain tapadulngan. Biblia, balaang kasulatan. Diha nato mabasahan, makitaan, ma-realize, ma-recognize ang kamatuoran. Og sa diyang nagsigitag pakli sa balaang kasulatan, igsoon, makabalutas kamatuoran, matingata, anam-anam, pwede po instantly, ang kamatuoran nga atong mahibaluan, maghatag na itong kagawasan. Unsay kagawasan, Pastor? Kagawasan, gikan sa lain-laing addiction. Siabo, sigarilyo, inom, marijuana, ako ni, akong example, sirap, bulkasil,
rugby, gasolina, barnes, eng sa pintilpin, aso sa katol, igsoon. Any addiction, pornography, kanang hilig kay mga porno, bold, mauna akong addiction, himabay, hilig og babay, unsa man mga gapos sa kaaway, igsoon. Once we know the truth, that very truth, it's Jesus Christ, can set us or will set us free. Amen? Mahigawas ta. Kaning brad na kung nagtanaw karon gikan ni sa bahay ni Kuya prisuhan. Okay? Wa bitaw ka ilhin la brad, no? Ang kaso na murder. Gigrasyahan sa Dios. Amen brad. Syabo sana pero karon gibag-o sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo na. No, maora gyud na kung giadto sa Cagayan ni apil ko sa kasal niya. No? Brad na ko na from bahay ni Kuya. God first bro na siya. Usa sa mga gimintura ni Brad Aris, no? Ana na siya mga igso, no? So, na ko i-share ninyo. Paminaw ma, listen carefully. Labi na mga alagad sa Ginoo, kita nga nagwali, paminaw mo. Kung ang gidaladala na to nga mensahe, nga doktrina, tinuod na siya nga kamatuuran, ang atong walihan mabag-o. Yes. Kung tinuod nga atong gidaladala nga doktrina, prinsipyo, mingsibo sa balaang kasulatan, din kanang mensahe, sermon nga imong gidaladala, makapabag-o na sa mga kriminal nga namati. Kung dili na siya makapabag-o, din ang question mauni, kamatuuran ka atong gidaladala o gituuhan? Amen? Now, balikon tamo akong klarohon eh. Kung ang atong giwali, atong gituuhan nga kamatuuran, atong gituuhan nga mauna gyud, mao gyud na siya ang tinuod nga kamatuuran, then makahatag nagkagawasan sa mga maminaw kung ato nang isangyaw. Pero kung dili gali na makahatag og kabag-uhan sa mga maminaw igsoon, paminaw mo mga lagad sa Ginoo, kung ang atong gidaladala nga mensahe, doktrina, walay resulta sa naminaw, then bas questionably siya nga, is it really the truth nga atong gi-preach? Kaya kung atong basihan ang balaang kasulatan, ang kamatuoran, makahatag og kagawasan. In other words, ang kamatuoran, makahatag og tinud-anayn kabag-uhan. Amen? Mauna. No? Kung ang atong giwali igsoon, tinuod nga kamatuoran, mabag-o na dihang naminaw. No? Kaya nga naman, ang kamatuoran mismo, si Kristo ingon siya, I am the way, the truth, and the life. I am the way, the truth, ako ang dalan, ang kamatuoran. John 14:6. Kung ang atong gidaladala, kamatuoran. Kung ang atong giwali, kamatuoran. Kung ang atong gibarugan, kamatuoran. Yung atong gisanyaw ni, then ang maminaw, ana igsoon, makabaton og kagawasan. Pero kung ang atong gituuhan nga kamatuoran, wa na bag-o siya, ikaw po nga nagwali, wa na bag-o din. Questionable na kung unsa na nga kamatuoran ang imong gituuhan. Kaya ang tinuod nga kamatuoran, igsoon, makapabag-o na. Ako, igsoon, di panghambog. Bisan pag-arion ko ninyo dire, kabantay mo na yung mga dagang nag-message dire. Tagaanta mo example, Brad, tingog-tingog na, Brad. Brad na ko sa Loon. Loon, unsa to kabang giitan, way makapugong ato mga igsoon, labi nagmahubog to. Pirting 9 share sa iyang kaagi nga ganina, kastorya na mo. Di basta-basta. Pero tanawa, sa diyang sikisig paminaw ning live nako, himaya sa Ginoo Brad, lunglib. Sisig paminaw ning live nako. Wa ka tuong masilingan, no? Banggiitan. Pero din mo inom. Man nato kapen Brad, no? Murag mga almost murag padong na siya 2 months. Dili na gyud siya, di na siya maibog og limnon, no? Nga dugay na siya nangandoy nga muundang anak kay lain lagi mura siya mulikoy og makainom daw. Nya luoy kay ang asawa. Yes, iyang asawa mismo kung nagtan-aw karon ning ari man diri kay nagpa-counsel nako. Ingon jud siya, pastor, wa ko katuo nga ingani ni tabo niya. Grabe nang inampo na nag-istorya mi ganina mga igsoon, paminaw mo. Ingon siya, ang iya daw, di ba Brad, imong anak daw, iyang anak nga lalaki ning ingon nga gitubag na daw sa Ginoo yang pagampo. Amen. Gitubag daw sa Ginoo yang pagampo, kay yang pagampo nga iyang papa mahigawas lagi, no? Makabaton og kagawasan anang pagkapalahubog. Kay way adlaw nga di mahubog niya, ug mahubog wala likaw yan, libog kay init kay go. Di mahandol, no? Nakabaton og kabaguhan nga man. Kay ang iyang nadunggan tinuod nga kamatuoran.
Kay kung kaning akong giyaw-yaw igsuon diri sa live igsuon, dili pa ni ka matuoran ngano magsayang-sayang man ko sa laway Nayusay mangugat gali ko. Apan tungod kay nagtuo ko nga kamatuoran ni, kay ako mismo igsuon. Ako mismo nakasinati ani nga kaning akong gibarugan kamatuoran ngano man bagiitang adik-adik 16 ka tuig ko sigsuyok og shabu. 12 anyos pa ko nagsugod. Diningon sila, kani ko nung adik-adik ka, di ka basta-basta makagawas, pero ako igsoon, dali ra kayo uban sa tabang sa Ginoo. Inom, sigarilyo, daghan, marijuana, bulkasil, rugby, babay. Di ba? Sa dihang ning barog ko sa kamatuoran ning sunod ko, automatically, instantly, nakabaton ko kagawasan. Amen. So, tinuon ni nga kamatuoran. So, mabitaw ng, bisig way, nagswildo na ko. Di ba? Why nag-sponsor na ako financially. Apan ako gining gisinggit diri kay ako manggudigso nakasinati ko. Kay ako to see is to believe man ko nakita man ako ana bag-om ko sige. Di ko gusto igsoon nga ang kamatuoran iluom nako. Kay nakakita ko ron nga daghan kay mga tawo ron nga naay problema adto padung sa mga illegal nga bisyo. Mga daotang bisyo luoy kayo. Wala sila kay bawo nga naay Ginoo nga mobag-o og naay paglaom bisan sa mga sitwasyon nga way paglaom na. No? Mao na nga isog ko musulti nga sakto niya akong gisulti kay ano man napag-o ko. Ebidensya daghan kay diri. Daghan na mga nag-message na ko igsoon nga Brad, grabe man eh. Gahi kay ko pero nganong natiga ko kasing-kasing pero nganong gikumot man. Ganina pa lang daghang nag-message na ko nga samtang nagtan-aw daw sa akong video nagtulo yang luha. Amen. Ngano man tungod na kay kamatuoran ang atong gisgutan ug ang kamatuoran igsoon naa dunay dihog kay si Kristo na mismo. Amen. Ingon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Pila na kapiniriso igsoon na bag-o ang kinabuhi. Sa katong ningsuhod ko daghan, ako tagagik sampula, Tagbilaran City. One time ningsuhod mi sa prisuhan, akong gida, akong papa. Wali mi dito. Kaya akong kung igsoon, mauni, ang pulong sa Ginoo, ang kamatuoran, dili lang na puro storya. Ba ra, way na itabo. Ang tinuod nga kamatuoran, na ay may tabo, na ay ebidensya nga kagawasan. Wali ko dito igsoon sa prisuhan, sa Tagbilaran. Di lang ako i-mention kung asa ito nga prisuhan. Share ko. So nag-challenge ako kay nag-ampo ko nanganta ang uban ng luhod, ng hilak. Kunya nang insul, maunsa naman eh, di ba? Na ay nausab sa ilang kinabuhi igsoon nga man tungod. Kay ang mensahe nga ilang nadungog kamatuoran kay diha sa kamatuoran na ay paglaom. One time pag-share na ko igsoon ning barog tong usa ning testimony. Ana siya, Pastor, abi nimo, grabe, na-bless kay ko. Na-bless kay ko sa imong mensahe kay ngani, grabe ko kasalbahes kadautan. Sada nakadungog ko sa imong testimony, grabe pa man ka nako. Kung ikaw gibag-o sa Ginoo, ako pagkaha. So akong na-deliver ang kamatuoran niya igsoon. Ning gawas siya, ning chat siya na o pastor, nagsimba ko diri sa kuan. Salamat kay pastor kay nakaila ko sa Ginoo. Ug wa ko na priso, wa ko kaila sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo nga na priso ko kay nakita ta ug karon nangalagad na ko sa Ginoo, hingbiya na ko sa pamaligyag syabo. Mao na kamatuoran igsoon dili lang bara nga magsigig debate way na bag-o. O ba sig debate diri, debate dito, debate nakabag-o ba mog mga adik-adik, mga hitman? Igsoon di panghambog na ako usa sa disciple karon. Mo kontrata og tao sa una, karon nangalagad sa Ginoo muwali na. Og mga adik-adik lang pwede daghana. Mamaligiyag siya budagang kayo. No, mga banggiitan gibag-o sa Ginoo naman tungod kay nakahibalo sila sa kamatuoran. Tungod kay nakadungog sila sa mensahe nga mao gyud ang kamatuoran. Kay kung dili pa kamatuoran akong gi-share nila, nagpadayo na nga mamaligyag syabo, nagpadayo na nga mga adik-adik na nga priso, na nga matay na siguro ng uban. Pero tungod kay ningingon ng balahang kasulatan nga kung makabalo mo sa kamatuoran, ang kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Amen. Maunay ilhanan nga ang atong gituuhan, ang atong giwali, kamatuoran gyud kay nay ebidensya makahatag og kagawasan. Lisod kay sige ta og dipinsa sa atong doktrina. Mauni, sayo mo mauni nga ikaw mismo wagali ka na bag-uan na imong giwali. Ikaw mismo wagali ka na bag-uan na imong gituuhan nga kamatuoran. Kung tinuod nga kamatuoran, ikaw una mabag-o ka. Ikaw una imong kinabuhi, mahimo kang good example, mahimo kang maayong sulundon, mahimo kang panalangin, daghang kriminal mo duol sa tiilan sa Ginoo, pinaagi nimo. Mao na kung kamatuoran na imong gituuhan. Amen. Mao na tinuod igsoon mo nang ako isog kay ko mo share. No?
Iso kay ko mo sir, nga naman, kayo i-check nila nga ako ang history, di man ko madlok. Di ko madlok, pwede, muhatagali ko, mga, tagaan ta mo address na, di ko madlok, nga naman. Dili ko guilty, kabalo ko, nga naglakaw ko sa kamatuoran, og daghang mga silingan kailan ako. I remember before, Igsoon, ako na nag-share na testimony na kong ko. Kanang bataa, kana si James, wadyo na, ugma. Tanaw lang, naungupyaw kaya kung naong son, Igsoon. Nang adik-adik, bitaw na kandiis ba? Taas suwang. Niwa nga, nagtaas lang liog. Kasigag mata, puwa kayong mata. Wag yun na ikaw, man. Giingnan ko, Igsoon, di ko kalimot na nadunggan ako, niingon siya. Duhare, padulungan na na. Prisuhan or minteryo. Giingnan ko. Pero karon nahimo kung alagad sino perting pagkapalawan nahugno sila kay ngano man ila kung gihukman pero naday Ginoo nga Dios sa gugma nga bisan unsa ko kadautan bisan unsa kadako sa akong sala dili katupong sa dako sa iyang gugma gikaluyan ko sa Ginoo gitagaan ko gigayon mao na ni karon kinsa may magtuo ang banggiitang adik-adik sa una nahimo ng tiglid tigiya sa mga adik-adik karon. Kinsa may nagtuo nga ang kanhi tig-deliver og syabo sa una nahimo ng tig-deliver karon sa pulong sa Ginoo. Amen. Tungod ng tanan sa kamatuoran nga akong hibaw-an. So indeed, mao ni ang kamatuoran, mao ni ang truth Igsoon according to the word of God in John chapter sa to akong giyaw-yaw ganina Igsoon. John chapter 8 verse 32. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan sa lain-laing gapos ni Satan sa dihang makabalutas kamatuoran. Now, pangutan-on ta mo Igsoon. Sigurado ka ta nga ang kamatuoran nga atong gituuhan karon, mao gid na ang kamatuoran nga giingon sa balaang kasulatan. Again, mangutan na ko Igsoon, sigurado ka ta nga ang kamatuoran nga atong gituuhan mao gyud kini ang kamatuoran nga pinasikad ning sibo na align sa balaang kasulatan. Then kung moingon mo yes pastor, and then naay resulta, naay kagawasan. Amen. Kung giunsa ta paggapos sa una sa demonyo sa lain-laing mga kabuang, karon bag-o na tang binuhat. Mao ning giingon ni Apostle Paul sa 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, kinsa na si Christ? Ang kamatuoran. Di ba? If anyone is in Christ, nganong ingon mga pastor, gamagama man ka nga si Christ kamatuoran. Yes, si Christ kamatuoran. Di ba unsa gingon niya? Jesus said, John 14:6, I am the way, the truth, kamatuoran si Jesus Christ. No, niingon si Paul Igsoon, si Apostle Paul, Saint Paul. 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang tanan nga naa sa kamatuoran, nahiusa sa kamatuoran, nahiusa ni Kristo, mahimong bag-ong binuhat. Kung unsa ka kabanggiitang kriminal dautan sa una, wala pa kay Kristo ana. Pero sa diyang nana kay Kristo, nakikrelasyon na kang Kristo, nana kay commitment ni Jesus Christ. And then ang bag-ong pagkatao, mo tumaw. Ang bag-ong pagkatao nga makita si Kristo sa imong batasan o binuhatan, makita na sa kadaghanan. Amen. Ngano man na? Tungod kay imong na-encounter ang truth. Imong nahibaluan ang kamatuoran ug imong gilaktan ang kamatuoran Igsoon. Imong gikinabuhi ang kamatuoran mao nang karon nakabaton kag tinud-anay kabag-uhan. No? Wala na nay angayng debatihan. Daghang sig debate karon nay uban sig bugal-bugal, balik baos-baos naman na. Bugal-bugal ang usa, gisugsog ang usa, bugal-bugal, bugal-bugal pangutan-on ta mo nagdebate dia. Hagiton ta nang nagdebate daghan dia. Kumusta sa inyong pagdebate, mga alagad sa Ginoo? Nanabay mga kriminal, mga drug lord, drug poser, mga hitman nga nabag-o na inyong debate? Pakita ako, i-post niya. Kay mag-postad ko sa mga testimony, sa mga nabag-ong kinabuhi. Sa diyang nagpagamit ko sa Ginoo. No, ipang-post! Kinsa man ang mga hitman diya nga pila ka mo kipatay. Kanadyong mga banggitang kriminal nga nabag-o tungod ang debate ninyo. Para na ko, Igsoon, wata suguan ang pagdebate. Sa diyang si Jesus ning kayab sa langit, ingon siya, pinaka last word ni Jesus Igsoon, iyang gibilin sa mga tinunan, panglakaw kamo. Himuang tinunan ang mga tao, katauhan sa kalibutan, no? Go and make disciple. Ningingon ba diya, go and make debate, no? Go and something, ano, wala. Kung dili, isang yaw lang, di nang lantugi, Igsoon, kay magpinatyan na itakadugayan, ana, kay wa may magpaluping na to. Sakto mo, sakto ko, sakto mo, sakto. Sayop mo, sakto ko. Ana, bitan, no. Gubot kaayo.
delikado ug maabtan ta sa Ginoo. Sige lang taog debate diha. Sig debate nya wa galita. Sig debate no, sadly ay uban nga maayo mo debate, maayo mo dipinsa sa ilang doktrina pero naay sekreto, naay kabit. Pragkahay lang, di ba? Ngano makaingon nga ako'y dagang nakitaan. Kay bawo na ba ka nga na ako skuan mga igsoon no? Naapot tay murag intel ba kay naabi ta ning police station. Naliwat po ta ba na yung mga intel. Pastor mao ni kuya wa pero naay sekreto. Di ba? Mao na nga ayaw na lang ko nang debate ninyo. Diri ta magdaog. Kumusta? Pila na ka kriminal atong gidastilan sa Ginoo na bag-o. Kan na bag-o gyud. Dili nang bag-o, di ba? Mao na no? Kamatuoran, ang kamatuoran makahatag natog tinud-an na yung kagawasan. Tinud-an na means tinud-an na yung kabag-uhan. Kung unsa ka kabarumbado sa una, kung unsa ka akadik-adik sa una igsoon, unsa man nga mga addiction nga makadaot karon, adik na kayta sa presensya sa Ginoo. Adik na kayta sa pulong sa Ginoo. Di ta mapulaan, di ta matagbaw. Igsoon sa pulong sa Ginoo. Ngano man na, tungod na kay ang atong nahibaluan kamatuoran. Amen? Mao na siya. As what I have said, Ikson, dili ko ganahan ng debate. No? Ang ako lang gusto, no, paibaw ninyong tanan. Kung tinuod nga ang atong gituuhan, mao gini ang kamatuoran. Daghan kay usahay na imo. React na kog haha. Ako ra po na silang gikuan. Pero mao lang niya akong iprangka, Ikson. Kung tinuod yun nga atong nahibaluan kamatuoran gina nga pinasikat sa balaang kasulatan. Kung tinuod ta nga ang atong gituuhan, mao gina ang kamatuoran nga gustong ipasunod nato ni Kristo, din kana atong gituuhan nga kamatuoran makahatag nato nagkagawasan, makahatag nato nagkagawasan gikan sa lain-laing gapos ni Satanas. Kana kung kamatuoran. Apan kung atong nadungog, atong nahibaluan, tumo ra na, tuutuol na, di na tinuod nga kamatuoran, din di ta mabag-o. Apan ang tinuod nga kamatuoran, naigahom, dili lang puro istorya, naigahom, nga atong kinabuhi nga hiwi, matulid, atong kinabuhi nga puno sa kadautan, atong kinabuhi nga lulong sa lain-laing makadaot nga bisyo, makabaton tag kagawasan, makabaton tag kabag-uhan, magkinabuhi na ta nga balaan. Amen? Ingon nga ang Diyos nga itong gisunod ang kamatuoran, balaan man. Ana ra na, no? Kapoy yung dagang istorya, oy. Sir Paul Acosta, thank you. I-regard ko sa campus minyarya, no? Salamat kay na, wahi ka ba? Sayangan ni mo, oy. Murag-hapit na ta mo inding. Again, kamatuoran. Ang kamatuoran, maghahatag na itong kagawasan. Dili ta makaingon nga atong gituuhan kamatuoran kung walay impact, kung wala tay kagawasan. Wala gali kay kabag-uhan igsoon, kadudahan ang imong gibarugan nga kamatuoran. Kay mo sugutag sa dili kung ang atong gituuhan kamatuoran gini nga pinasikad sa balaang kasulatan. Mao gini ang kamatuoran nga giingon ni Hesukristo. And then makahatag ni natong kagawasan sa porn addiction. Kagawasan ba ng sigig tan-aw ng hubo-hubo, kagawasan sa mga lain-laing mga makadaot nga bisyo, kagawasan sa mga basta any addiction nga wa malipay ang Ginoo. Makagawas ta na once we know the truth, once we walk in the truth. Kanang tinuod nga kamatuoran, dili nang kamatuoran ra nga mauna pero wa day ka na bag-o, di na kamatuoran kay di ko mutuo igsoon ana. Kay ngano man kung magbase ta sa Biblia, ang tinuod nga kamatuoran makahatag nato kagawasan. Dili kay naglakaw tas kamatuoran, naluwas na kintahi ta, muklaim ta nga naglakaw mis kamatuoran. Mao ba nay kamatuoran inganag binuhatan? Mao ba nay kamatuoran nga inganag kinaiya, inganag batasan? Mao ba nay kamatuoran nga lulong sa makadaot nga bisyo? Nga niingon ang kamatuoran ang Biblia, ang atong lawas templo. So asay kamatuoran ana kung ato ni siyang giguba, gidaot sa makadaot nga bisyo. Ingon si Pablo, himayao nato ang Ginoo pinagis tong lawas. Amen. Mao nay kamatuoran, no? Di na angay dibatihan. Dili na angay lalisan. Dili na angay lantugian, kay ang kamatuoran maghatag nato og tinud-anay kabag-uhan. Ang kamatuoran makita na si Kristo sa atong kinabuhi. Ng mga lalis-lalis da debate da, kapoy na kay na. Kas na nag-effort og laway, pangutana na pud nako. Kinsa may nabay mga kriminal na bag-o ng debate? Sa sigig debate dia daghan magdebate, sigig pakauwaway. Tanawa wa sila kalantaw sa prisuhan nga puno na kayo. Nabag-o ba? Ningundang ba mga drug lord tungod anang debate? Ningundang ba mga manuyupay hingsanay man hinon karon?
walay gamit ang debate. Amen. Kung tinuod na nga kamatuoran ang atong gikuptan o gibarugan, makabaton gyud na nato una og tinud-anay ang kabaguhan. Ug ang tanan nga atong sangyawan og naminaw, makabaton usab og kagawasan kay it is written in the Word of God, in the Bible, that the truth will set us free, or the truth can set us free. Ang kamatuoran, musugot tag sa dili, makahatag na itong kagawasan. Then how come, muingon ta nga atong gituuhan kamatuoran, wa gali ka nagnigawas anang mga makadaot nga bisyo? So, pag ingon, imong kamatuoran, imong gituuhan. No? Dapat mag-question the why. Di ba? Maybe there's something wrong of our belief. Basta hindi na kamatuoran. Kaya kung Biblia itong basihan, ang kamatuoran, maghatag magkagawasan, ganun, wa kagawas. Niya pila na katuig, nagsisimba. Maybe there's something wrong. There's question mark. Amen? Kay according to Jesus Christ, in the book of John, balik ko na ko itong teksto, chapter 8, verse 32, and you will know the truth, and the truth will set you free. Ug may balo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Amen. Ug mao ni atong gisgutan karon, mao ni ang kamatuoran. Ug ako mismo igsuon usa ka lebeng testimony nga naglakaw sa kamatuoran ngano man nakabaton man kog kabag-uhan. Ang uban moingon di ko mo believe anang Pastor James. Kasayon ra pagbiya sa sigarilyo, kasayon ra pagbiya sa inom, kasayon ra pagbiya sa suyop og shabu, sayon ra kuno kayo pero na siya nagtago-tago pa. Di ko mutuo. Ingon siya, mabag-o ra gyud ang tao kung magbago, but na. Kung nabag-o pa ko igsoon nga ako ra, wa na unta ko musangpit og Ginoo pero ang tinuod mao ni, miingon si Jesus, kung wa siya, wa tay mahimo. Mao bitaw nagpalansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo kay kabalo si Lord igsoon. Bisan saan na tog paningkamot nga mabag-o, dili gyud ta mabag-o kung wala ang tabang sa Ginoo. Amen. Again, kamatuoran. Ang tinuod nga kamatuoran nga pinasikad sa balaang kasulatan, makahatag yun natog kagawasan. Unsa man na pastor nga kagawasan? Kagawasan gikan sa lain-laing gapos ni Satan. O ang atong kinabuhi, makabaton og tinud-anayng kabag-uhan. Tinud-anayng kabag-uhan kay makita na si Kristo sa atuang binuhatan. Ang atong kaniadto, mawala na to. Makita na ang bag-ong pagkaikaw, the new creation nga si Jesus, mo reflect sa ato ang kinaiya. Amen? Mauna ang resulta kung kabalutas kamatuoran. Mauna ang resulta kung ang atong gibarugan, maugid ang kamatuoran, kay naagyoy resulta nga tinud-anayng kabag-uhan. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for your word this evening, Ginoo. Salamat kay sa imong mensahe, Ginoo, nga imo ming gipanumduman nga walay laing makahatag namo kagawasan. Walay laing makahatag namo kabadbaran gikan sa gapos sa demonyo, ang kamatuoran lamang. Lord, I pray, tabangi mi Ginoo nga maglakaw mi sa kamatuoran. Tabangi mi Ginoo nga matunong mi sa tinuod sa sakto nga kamatuoran, sa tinuod nga kamatuoran. Kaya ang kamatuoran gyud Ginoo nga pinasikad sa balaang kasulatan, makahatag gyud namo kagawasan. Makahatag namo tinud-anayng kabag-uhan, Ginoo. So Lord, I pray, tabangi mi nga amo jung mahibaluan ang kamatuoran. Or amo jung makatunan, malakwan, makinabuhi ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran lamang ang bugtong makahatag namo tinud-anayng kabag-uhan. Kaya ang kamatuoran ikaw kana mismo. Ningon ka sa imong pulong sa Juan 14:6, ako ang dala ng kamatuoran. So Lord, tabangi mi. Tabangi mi nga mudut-dut kanunay kanimo nga mao ang kamatuoran aron makabaton gyud mi tinud-anayng kabag-uhan, Ginoo. Kaya again, Lord God, kung wala ka kinsa rami, kung wala ka asa rami, kung wala ka sayang among pagpaningkamot pero among pangandoy di makabot tungod kay kamera ang nagbuot-buot. O nang gusto mi nga ikaw manghilabot, Ginoo. Kay kung wala ka, wala jud kami mahimo. Lord, wala imposible kanimo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now. Ikaw Ginoo nasayod sa ilang sitwasyon. Ikaw nasayod kung unsa ilang kahimtang. But Lord, ang akong pag-ampo nga
maglakaw gid mi sa kamatuoran, kanang tinuod jud nga kamatuoran nga pinasikad sa balaang kasulatan. Kay gusto mi matakatagamtam og tinud-anay kabag-uhan, Ginoo. Kay ang kamatuoran lamang maghatag kanamo kagawasan. So Lord, I pray tanang viewers karon, Ginoo, naa may mga gapos sila. Kung sa may mga addiction nila, Lord, nga gapo sila, nga gusto na silang mugawas, Lord, tabangi sila sa paglakaw sa kamatuoran. Tudloi sila sa kamatuoran, kay kana may maghatod nila sa kabag-uhan o kagawasan, Ginoo. Lord, I pray nga kaning mensahe nga nadungog namo karon, Ginoo, dili nimo labaing kawang apan amo ning kinabuhion, Ginoo. Og mao ni maghatod namo, Ginoo, sa kinabuhi nga naay kagawasan, naay tinud-anay kabag-uhan nga makita naka sa among binuhatan, Ginoo. Ug daghang mga tawo nga mapanalanginan kay naami tinud-anay kabag-uhan ug amo silang magiyahan diha sa imong tiilan. Salamat kayo, Amahan, sa imong dakong gugma sa matug usa kanamo, Ginoo. Salamat sa gugma, Ginoo, nga imong gipabati sa tanang viewers karon nga yes, it's an expression of your love nga imo ming gipadungog sa kamatuoran. Tungod kay dili tanan karon na higayon nga makadungog ani nga mensahe. Dili tanan na chance apan, Lord, para amo ni imo ming gipitagaan ani nga mensahe. Tungod kay gusto ka, Ginoo, nga magsubay gid mi, maglakaw gid mi sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran maghatod namo sa kagawasan ug magdala namo sa kaluwasan or kinabuhing walay katapusan. Lord, again, panalangini ang tanang mga viewers karon nagtan-aw, Ginoo. Unsa man nga area sa ilang kinabuhi karon, Lord God, nga nakinahanglan sila sa imong hikap, nakinahanglan sila sa imong panabang, nakinahanglan sila sa imong milagro, Lord, mamuhat ka in Jesus' name. And Lord, this time among giampo ang tanang mga OFW, Ginoo, tanang mga seaman, Ginoo, padayon kapag kupot nila. Bisan naa sila ron sa lain-laing nasod, Lord God, and I pray, Lord God, nga naa sila'y kauhaw sa imuhang presensya, naa sila'y kauhaw mga lagad nimo, taliwala sa ilang kabisi, Ginoo, mo spend silang time nimo in prayer, magbasa sa pulong sa Ginoo, maminaw sa pulong sa nimo, Lord God, sama ni ini og labaw sa tanan, naadjud sila personal devotion nimo, maminaw sila og mga pagdaig nga alawiton or mag-awit sila nimo pagdaig, Ginoo, mag-worship sila, Lord God. Muhatag jud sila og quality time nimo, Ginoo. Dili sila malipat sa kwarta nga magsige silang tigom, dako silang sweldo, pero iasa man ang dakog sweldo kung way, Ginoo. Iasa man ang dakog sweldo, Lord God, kung sa impierno ra pud misunugon. So Lord, I pray nga dili jud kanila malimtan, ibalyo jud nila ang imuang ang ilang relasyon nimo, Lord God, because at the end of the day, it's not about money. Dili kwarta ang matubang sa hukmanan, dili ang kwarta maghatod namo sa kaluwasan, kun dili amo ang tinud-anay nga connection, tinud-anay nga commitment, tinud-anay nga relasyon nimo. Again, i-bless sila, Lord. And I pray, Lord God, nga if ever ang uban nimong kanakan karon mga OFW ug seaman, Ginoo, imong i-promote, I pray nga dili sila nimo makalimot, kung dili himuon kanilang top priority, knowing that you are the source of the blessing. Silang tanan, Ginoo, imo lamang piniyalan, walay ila, ikaw ang tinuod nga tag-iya, Ginoo. So Lord, ayo itugot nga malimtan kanila, but Lord, I pray nga ibalyo kanila as the blesser, as the source of the blessing nga naa nila karon, Lord God. Thank you, Lord. Keep them safe, always in your arms. Tagay sila may panglawas kanunay. Ug sa panahon nga mingawon sila sa ilang mga mahal sa kinabuhi, ipabati imong comfort, imong gakos kanila, Ginoo. Labi na, Ginoo, sa mga nasa abroad karon, Ginoo, nga mga ang ilang mga asawa, ilang pares nasa Pilipinas, Lord God, liguna sa panahon sa tentasyon. In Jesus' name. But I pray nga maka-overcome sila, mahimo silang overcomers, mahimo silang victorious sa lain-laing tentasyon nga i-offer sa yawa nila, Ginoo. Again, Lord, ako silang itugyan kanimo, ilang hayag nga ugma na sa imong mga kamot. Lord God, this time paabuto namo ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo. Magpaabot kami mga milagro, mga katingalahang butang, mga panalangin, breakthrough, tanan mga pabor gikan kanimo, Ginoo. Paabuto namo kini uban sa pagtuo. Amo kining gipangayo, Amahan, ug amo kining gipasalamatan sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. Okay, maayong gabi mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa presensya sa Ginoo. Salamat sa inyong pagsubaybay. Salamat sa iyang iyang Holy Spirit, sa iyang pulong. Amen. So, pwede na ta matulog karon, pwede na ta makapahulay nga puno sa kalinaw o kalipay. I pray and I declare nga sa tanang mo pahulay karon,
ubanan ta sa Ginoo, proteksyonan ta ang iyang mga angels maglibot sa atong panimalay aron mahimo kitang safety sa atong pagmata. And ako pong gi-declare sa tanang mga viewers karon nga nagtan-aw sa lain-laing nasod nga this time buntag ron udto hapon ubanan mo sa Ginoo mga igsoon, no? Mga OFW, inyong mga desisyon, inyong mga plano giyahan paboran sa Ginoo in Jesus name. Amen. So this time igsoon akong ibalik tanang dungog ug himaya sa Ginoo. Wala ko'y laing gipanghambog, gipasigarbo, wala ko'y laing gipataas sa akong kabag-uhan igsoon. Ang Ginoo lamang si Jesus Christ. Walay na isa lain. Amen. So again, thank you sa mga subscribers nato. Salamat sa mga viewers, mga star senders or unsa man diha, mga followers. Thank you so much mga higso, no? And before na ko ni-end, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila, dili kay kamuray ma-bless. Amen. Kunya of course, bisan ako na ning putlon, pwede kayo po mo magpadayon og mention sa inyong mga higala sa comment section. Pwede kayo po mo mag-type og at followers at highlights. Amen. Kay dili man ni siya wala igsoon. Kaya ako man ni siyang giset og never delete. Dili na ni ma-erase. Okay? So again, that's all for tonight. See you again tomorrow. See you again next time. Dili lang ko mag-promise. Dili lang ko muhatag og exact time. But as long as I have the opportunity, kabalo na mo. Magwali ta, mag-live ta igsoon. Amen. So that's all for tonight. Salamat sa inyong pagpanahon ug higayon. Ampo kanunay mga igsuon. Ampo ug amping mga brad nako diha, long live ta kanunay brad. Uban sa grasya sa Ginoo, naamos ako mga pag-ampo. So good night everyone. Keep safe as always, to God be all the glory. See you next time, see you tomorrow.